Na-docket na sa Deputy Ombudsman for Mindanao ang gipasakang mga kaso ni Davao City Acting Mayor Baste Duterte, batok Justice Secretary Jesus Crispin Remulla ug uban pang high-ranking officials sa gobyerno. Mao kini gianunsyo ni Attorney Israelito Torion, usa sa mga abogado sa kasong kidnapping ug laing 8 pa ka kaso nga gi-file ni Mayor Baste tungod sa matud pa illegal nga pag-aresto kang former President Rodrigo Duterte ug gidala sa International Criminal Court sa The Hague sa the Netherlands. Sumala ni Attorney Torion, pinaagi sa iyang Facebook post. Dili pwede maka-request ang mga respondents nga i-dismiss ang mga kaso nga di moagi sa formal preliminary investigation. Dugang ni Torion, dili mamahimong mahatagan og clearance si Remulla kisa nag-apply pagka-ombudsman, gumikan docketed na matud pa ang iyang mga kaso. Kanumduman nga ang maong mga kaso gipasaka ni atong Lunes, September 15 sa opisina sa Office of the Ombudsman for Mindanao sa Matina, Davao City. Gihatagan og napulo ka adlaw ang mga respondents nga tubagon ang mga kaso sukad sa pagdawat sa sabina.